Sa laing kadaugan, mas lig-on na ang kapasidad sa Danao sa pag-atubang sa mga water-related emergencies human sa pagdawat sa bag-ong Rescue 211 boat usa ka dugang nga kahimanan sa atong Danao CDRRMO. Ubos sa lideratong Durano, padayon nga nagpalig-on ang Danao City sa disaster preparedness pinaagi sa pagdugang sa 36-foot Rescue 211 boat ngadto sa kagamitan sa Danao CDRRMO. Ang maong sakayan gidisenyo aron maka-accommodate og hangtod 20 ka tawo ug makatabang sa paspas ug epesyenteng pagtubag sa water-related emergencies sama sa coastal incidents ug rescue operations. Personal kining gi-inspeksyon ni Mayor Nito Durano o gi-enderso sa CDRRMO Chief Sir Jic Reyes ug uban sa suporta sa City Council nga nagpakita sa hiniusang paningkamot alang sa kaluwasan ug kaandam sa syudad. Ang pag-invest sa kalidad nga kagamitan sama niini usa ka klarong pamatuod nga sa Danao City ang disaster response wala ginahulat apan gipangandaman. Here and now.